Nasabutan sa usa ka tigom tali sa mga opisyal sa gamahanan sa Cebu ang pagpaong sa mga cell site dinhi sa syudad ato sa solemn procession ug sinulog grand parade. Apan ang maong lakang nagkinahanglan pa og pagtugot sa nasud nung buhatan sa National Telecommunications Commission. Ato sa gihimong tigom sa Cebu City Police Office uban ang director sa Police Regional Office 7 nga si Chief Superintendent Nori Talino, gipahibaw ni NTC Central Visayas Director Engineer Jesus Laureno nga wala pa nila madawat ang suwat hangyo gikan ni Mayor Tomas Osmeña ug Talino apan mahimong aprobado na kini. Sigun ni Talino nga kinahanglang madawat sa NTC sa kauluhan ang ilang formal letter alang na sa hingpit nga pagpapaong sa signal sa tanang cell site sa Dakbayan sa Cebu. Dugang niya nga ang ilan na lang gipaabot sa pagkakaroon mo ang formal nga pagtugot gikan sa ulohang buhatan sa NTC una sila mo pahibaw nga dunay na pagpaong sa signal sa tanang telcos sa syudad sa Cebu. Nipasabotinon ang Deputy Regional Director for Operations nga si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nga ang pagwagtang sa signal sa cell sites wa magpasabot nga nakadawat na og hulga ang kapulisan. Iyang giklaro nga wa sila'y nadawat nga direktang hulga sa pagpamumba hinungdang di angay mabalaka ang publiko.